Good morning guys. Good morning everyone. Namong Angelo guys nanilhig. Kay puting naghanang sagot sa amuan tungod sa mga kahoy nga nangalarag. Awa among kahoy diri wanay dahon. Kay nangalarag sa kainit. Nangili siya dahon guys. Pag naa diri sa ubos daghan kay nangahulog. Karon si Angelo atong nasubuan og kanilhig. Very good kaya mo Angelo. Limpyo kaya? Dahan kayong sagot din, no? No? Na hi. Ato ba? Na hi guys. Hello. Hi. Mama. Ah, Ate. hi te. Ate. Bo. Very good among Angelo kay nanilhig. Nanilhig mi diri. Sabang siya ka mama og panilhig. Anting sagbot tungod sa mga dahon sa kahoy nga nangalarag. Atong ilimpyuhan. Basta akong mother nanilhig ko ako Angelo ni pahuway naluya si Angelo. Unsa may problema gikapoy na ka? Nitago sa kahoy ginaluya. Oy naluya man si Angelo. Tago hi guys. Hi guys. Ate Yaya. Ate Yayo. Ate Yayo. Ibu. Ang uban kay gray na kaayo, ang uban no, wala dahon. Nasa amuan tungod ang nangalarag. Ani ang gama sa kahoy nga nahog ang mga sagbot diri sa daghana.